ko, dangag, pasilan. Naso ka dagay kay dangag in taon, anak. Dugay ko? Naglugway man ko, ma, bi. Naglugway ko sa baka. Dugayan ni ma. Ay, sorry. Sige na ka. Ayaw dugay-dugay. Nak, pastilan. Di lagi ko magdugay-dugay, guys. Sorry, nak. Dugayan ni mo. Sorry, be. Nadugay si mama. Sorry. Layo. Ay, chik ko. Sugasuan, guys. Magikuan mo, kuha na ba yung agbantagan. Kasi nasa may musok at tubig. Wala ka ito. May bigapin pa. Ikuha na sila. Sa higdanan, guys. Pilan. Ayan. Ang sangod. Ayan. Damit ni. Ayan. Basta. May tulo sa ibabaw. May lansangan siguro na ba? Nagdiri, wala problema, guys. Okay na nagdana. Di na malusot ang tubig. Ang gari na pas nilansangan. Ginuo ko na. Ansa naman taon ni Lord. Abi ko lami naghangkatuog. Mamata nang ko guys diha na may nagtutuo na ha. Dari ko sa pikas oh. Basa na kago. Ayan uy. Kuya. Ayan. Tuloy. Grabe uy mga tuo. Pastilan to. Dua ka buok guys. Ako. Nagasabay-sabay pagtulo. Isa. Duha, tulo doon, tulo dito, pastilan, ano ba yan? Tapos dito bagsak ang tubig guys. O yan, tubig niya. Tapos yung isa, tanggalin ko muna yung aking musket kaya basa na. Ay, nako. O, ayan o, basa na. O yan. Kala ko di na ay, tuluan yung cellphone. Grabe yung tulo guys. Busog, ang ibutangan dari. Happy na rin magpasik-pasik. Basa na magod kaazo. Kasi babaw na ramang ito Na guys, oh. Tingnan nyo. Busog kaazo tubig. Pati ito, oh. Nabasa na siya. Akala ko wala nang problema guys. Kaya kato dati dyan yung yung tubig na malakas dyan. Ngayon, nandito na naman. Nagbuing naman wala na katapos ang tubig. No? Pinaganuhan nila ba ng lansang siguro na dyan sa zero. Nansa na nakagagas na. Oh Lord. A few moments later. Hello guys, good morning. Maulan na morning sa ating lahat guys. Grabe kasi kasagas uwan. Pastilan ginaw ko Lord. Katutuo gabi na sa manghigdaanan. Kita man siguro mo guys na nagtutuo ang manghigdaanan. So karon uwan na naman. So pastilan ginaw ko. So muspilas ko yakin ya. Alright. So isa na ni gamit ang raincoat nga gipadani at disipin. Thank you te. So okay. Raincoat na yakin guys. Salamat te. Raincoat gamit na kaado ron. Gamit kaado ron kating uwan. Right. Oh my God. Kaya ko bakit importante, may padung at istahan naman. Paano magkagpadung, kaumpoy lang padung katuwi. Palit may mamarilin para nila. Kuha na litay lang natin. Hindi ka mabasa ka nila na. May sila, dako magbab ni siya. Bubuta na rin kinata natin. Ado buka pa ko na kanang buta na rin duha yan na ihilus ra ha. Maruma. Kuha nga nakahilus ra na. Okay. Nilakit, kung di ba ba sa sweating kin kanina. Bakit magbag? Sweating kin na may dakang libro. Pwede natin, ba't na mapisang padong? Oh,
Pwede na guys. Ang suot ni Kuya Kinkin, may kaputi na siya. Di man masira kay dako isang bag. Talikod kin. Na di masira kay isang bag man may makuan. Pero okay ra na, importante di mabasa isang bag, di mabasa si jacket ang pipajong dia. Pipajong guys, manay sa dadon. Ha? Hay guwapa. Mura, guwapa ko ni Kuya Kinkin. Pastilan. Guwapo mas Kuya Kinkin. Ang guwapuha. Nila ang guwapuha Kuya Kinkin guys. Sa isang raincoat. Talikod be. Alright, mura man kagkuan be. Mura kag diwin de. Basta nila sa Kuya Kinkin guys. Kay gabunak-bunak ag uwan daris buhol. Daras injo wa ba nagbunak-bunak tay daris ang mga grabing bunak-bunak gabi. Gabi aw gahapon na sugod hantod ron. Okay, darak pa ni Kuya Kinkin. Ipadaan ang balik ni Tito ha kay inja kwaon makan Tito. Okay. Ajoy kon ka na itong hinay hay. Ningabot sa eskwelahan kani hubutan ni kanina. Kaya guys, kani mo hangi kuan. Karon di siya mo bukhad-bukhad. Unsa ni kahuman? Ang kaning raincoat nimo hukasa. Naman na ibutangan na raincoat ninyo dito. Hinaji ha. Hinahanglan nimo yung ampingan karong amoy gamit-gamiton ha. Kuan na pang eskwelahay. Dia pa dagi sa raincoat guys, padto ning Kuya Gail, tagsa sila Kuya Kinkin ya. Color purple. Di man maarang nimo ni, murag ka jud dali. Sunod dako ka. Ka Kuya Gail na. Palitan ra ka ng gamay. Kanang school nga ikaw ha. Dako ko sunod. Ha? Dako ko sunod. Ka Kuya Gail sana ha. Okay? Dako ko sunod. Dako na kasunod imo na pero karon kay gamay pa magkakakuya sana ha. Palit ako. Palitan ra ka gamatoy. Kaya guys, tagsaman sila sa kuya, tagsaan silang Ate Josephine. Salamat ka Ajote. Dahil tagsaan pa silang pajong ni Mama Marilyn to ah. Alright, salamat ka Ajo. Muna yung mga pinaskuhan ni ate guys. Advance na nga bot. Salamat sa mga pinaskuhan Ate Josephine. Sa mga Palit ko raincoat. palitan na ganun. Sa mga arang daghana katong pinaskuhan guys, kani kauban ni kani marine coat nga gamit ka sa mga estudyante karon. Kami narong nagbunak-bunak ang kalibutan. Pastilan, grabe ka jud. Gabi ka jud sus Ginoo ko arang gazan hang kuan na kaya ga mahigdaanan nagtuto man noon des ang higdaanan ka jud. Bunak-bunak kag uwan. What's us Kinkin guys kay ihatod si isang Tito. Daya mo rin coat isukod la. Imo na nang gasukod, sakto ra ka adtong Kuya Gail. Kinkin kung sakto ra pod. Ha? Tiki kuno guys, tiki. Di ay daghang lab ay daghang nilabhan. Daghan na ka ray mga nilabhan guys napay mga kabug, mga panghangir kay wala ing kahiyadan dar. Des importante guys mahay-hay, pero di man ni maho. Uko ga bunek-bunek na timingan man pagpanglaban na bunek-bunek pagkatataud. Stilan. Ato sa rekos baka ron tataad guys, bani ko nindo. Atad nas Kuya Kinkin. Yato lagi ng Tito kay gamiton pang Tito unsay ni kuan nimo. Ikaw kubot. Kau, inay. Agi mo rin ko ha. Kau, tasakan tarangan. Pak Zulun, tasakin. Okay, sige. Bye. Unit. Ano guys, tes di mabasa. Guys, mato sa kusbaka ka rin. Nalibang si Kuya Gail. Ay, gabaha ra ba pastilan gino ko. Nalibang si Kuya Gail ato. Dali dai Ilia. Uban si Kim harang nang ibilin dara ila kulot. Isang one friend. Ang ibutang sa dadto. Isa ba na bit-bit og iro. Dali Kim. Wala isang pajong from Marilyn, nagpajong ni Kim. Uy, ano na lid? Ano gidakin sa na iro? Ha? Oh, arang ka cute. Di sa man nagikan. Uy, pastilan grabing laduan man di ay. Gawan-uwan man ka. Wala kay pandong. Mura pag kuhag dahon sa saging. Ato pa kas ulis kuha Dilmonte. Pastilan kalado. Za ulis Dilmonte ra lado pastilan gikan pag binabaji ra lado baza nang binabaji dari guys. Atos panoramic mo na dapat ag binabaji za Dilmonte to dito kinaladuan. Ito. Ha? Buang si Chukoy. Na, mura. Mama. So, hang ibilin si Kim darhi layuyo. This is ang friend ni Shay. Pero di sa magbanag-banag dadto kay tubig arang kadto kadake pastilan. Oh Lord. Hali Kim dara kay layuyo Kim. Hali padaplin. Cute ra ba kadto isang pajong na ah. Dati hanang gisuot agi mong jacket. Jacket agi mong kuan gipadari. Nice ado. Gamit na gamit sa kadto na mo ti labi nagtiguan. Ayo. Ya, mo sa ibilin. Sa ibilin. Terus ako ubos guys. Dong na ko ubos guys. Nagdade ko daring lotion dia order ni Yaya Saling order.
Ada may order nga lotion dia. Karon pa na lisod mag wan kay dia. Kanang lotion na guys 200 ka pin man eh. So ana idretso na to katud sa ila. Katong pud na haiko nagbaka hala Ginoo ko. Pastilan ag tubig. Hala. Madula man ning tawag tumatkuan tong among kuan. Hala Ginoo ko pastilan grabe mang maghinay lang tada ni kay dangog pero nabutas mo pag ko. Thanks for my botas, Mama Marilyn and my karing hanggi suot karon gikan ni Ate Josephine. Mo ni katong mga pinaskuhan ni Ate. Ngani advance og abot. Salamat ka Jote sa mga early pinaskuhan. Alright, dapat karon to na may i-open guys. Sa diha may ning diha may ning isa to. Diha may isa nga ning kuan. Hala Ginoo ko masugan ni kaning sakag baka. So dapat guys ang mga abrihan tong mga pinaskuhang atis karong buwan na December. Kaso diha may isa ka karton nga dihay na basa ba. So diha man nakatong dishwashing man diay mo na kansiza na buak na buslok. So mo tong na abrihan na magahat. So mo na guys ang mga sud, kung ringkot nila sa mga kuyas and kani and many more daghan kadto mga pinaskuhas ati namo. Salamat kadto Ate Josephine. Ay pastilan mahadlo ko diri. Ginoo ko. Oh tagbangan. Dangog pastilan Ginoo ko Lord na tagbangan masa guys ngadto padung. Sukara pun sa ko itong sapa. Pastilan. OMG. Sawat sa guys ng paggan. Oh my God. Oh my God. Hala, Ginoo ko. Nataba nag... Hala, nawag baldi. Hala, Ginoo ko. Nisaka man dyan eh. Hala, arang pagkasakaas tubig. Ilhan ka adyo. Hala, Ginoo ko. Naaning abutan he. Hala. Masuk ka nga. Kanisaka ka na nga. Masuk ka kanisaka siya guys. Hala nawaag baldi. Ginoo ko dari man to na magikuan kay painam si sagapos hapon. Hala. Isaka jud ay agbaha. Isaka jud kay nataban magbaldi. Yan ang lakto dari baha guys. Na ilan ka jud sagbot nangakuan. Ilan ka jud na nangakuan nagmasagbot. Hala Ginoo ko aram din sa kahag tubig dani gabi. Hala nawag among baldi ha nakatupadung. Hala, pastilan. Ang baha ka adyo. Nakasaka dari tubig dari ning laktod. Pastilan Ginoo ko na kuan jud darang jud saka haday tubig. Dari das kwas kahoy. Naay abot dadto. Sus Ginoo ko. Magagani kaning saka ag baka. Tara ka makata kay ibalhin ron. Agatang balde mo inawa kay danhi man to gibutang. Tanilagay na may butang kay danhi man si Zai paimnanan. Ginoo ko imbes gahapon tinaw na ning tubig. Kuan na lubog na pud na. Arang sa pagabandas ning taos. Kuan. Ang laktod man day tubig dari. Na guys. Sus Ginoo ko yung tao ni saka gabi Arang kasuga manguguan da sa mga. Ginoo ko. Kinta rong buntag ning basubas na. Ning kuan jud siya ning saka daris. Ibabaw na ilang kaso kwas kuan tubig. Hindi sang agi to abot tay dari. Matugaling baka kay 1 taon makuan bahala nagbaldig kuan siya sang ibalhin ang baka guys. Ato na sa ibalhin nga di ka pwede dan kay delikado. Tura ka dadto sang ibalhin ding baka guys atos ibabaw ini sa silbi dari kasi bakong unsang mo lunop na pud Ginoo ko Lord. Matugaling nga kay nakadana ning dagan. Tabangan. Nga gitugnaw ka nga. Luwi laman. Sama nang guys barbaran. Taon nabsa pa si Zadara ta dali ta di magsilbig ani kadan kay ano dun sa kag apil dali. Ani baki diha. Guys asa sa ibalhin di magsilbig ari Zadari. Ginoo ko orang baa. Stilan. No ani tanawag kahoy guys ning abot na dari na. Grabe baha mga rasa magkahoy. Sus tabangan. Ay Ginoo ko Lord. Grabe uy daas baha Magikuan, bahaan. Abot tayo darig tubig. Dadto, abot tayo darig tubig dadto guys to mga itong nakaban ang balde. Abot na ito spikas guys dito na. Lusot-lusot na ng tubig. Na, kuan siya habog. Tanaw wala man na guys. Na nga. Hapla ag sagbot. Na, nangalimpyo na. Hala nawa darig kahoy naman ni kahoy dahil ng bangkaw. Awa na. What? Dali. Ito na dali dari kay magbang sa kadiha. Pastilan mataga ka na sapa. Darata dali. Dali nga. So sa isa ka guys kay arong safety.
Nagtubig na to sa dam to Ginoo ko. Sus pastilan. Baha Lapaw day gabi kay grabing kasig uwan dari. Oh. Guys. Ang isa kag baka dari. So guys, dari sana ibutang ning baka dari sa ibabaw. Karon ni mabtas baha. Kasi bakog mo dako ag tubig Ginoo ko na makaban. Saan na lang nara ka ma panabsab diha. So dara ka na may duong bahay diha. Dara siya guys. Umuli ta dari guys sa dam. Mulili ta dari sa dam guys. Hala, grabing kasugag tubig. Jara, Ginoo ko. Stilan. Hala, tabangan. Nataban ang kahoy. Good na, nagbabag. Oh, guys. Hala. Jesus, tabangan. Muna na guys, dam. Muna ni dam. Nari, abot ko dari sa ibabaw. Dari guys, ang tubig na Nawa, ilhan ka. Doon nabanlas. Karang hinua. Uy, Ginoo orang dyan. Kasugag gabig tubig. Nawa, agis baha. Hala, Ginoo ko orang kasugag kajo. Hala. Muna mong labhanan guys. Una na Ang malabhanan, narapuno Hala, di makaagingan to. Hindi mo agito naglapaw-lapaw man ay tubig at gabi Ito magbaka gabi guys. Ito to Ito dapit. Muna si Zaro, naglitabo. Grabing kuha nagtubig. Yung saka dari Grabe dyan kasi gagabi kuwan guys. Muna yung saka tubig. Baha. Baha. Nagkahoy to batas ng kahoy na sa minto. Kanang gikuha na sa kahoy sa minto na nganha. Kita man siguro mo dahil sige tabuk dan Na di na matabukan kay nilapaw man na. Kusog na delikado taban ta itong baroy. Hala Ginoo ko. Grabe tubig kasi tuduk-tuduk. Duka uy jara Ginoo ko. Tus pastilan. Muna hadlok nga ni guys ug nay bay nga duog. Sapa dyan ay bata ba. Tabangan. Duka uy Manhole man si guys kanina. Ay adasanan mo ni manhole pa do mabasak. Tus mabustos luto sa munisipyo. Hala grabe Ginoo ko guys, ag tubig nagbukaw-bukaw nagtudok-tudok karon lain na tan-awon. Dara. Adlokon. Anara katiw. Di pa ka magsunod-sunod bata gaka. Para uri ko ning ruan mga to guys to Padung na ngadto. Hala gadud grabe din naka tubig. Pastilan. Samot siguro gabi kay grabing kasagaguan. Hala, Ginoo ko. Kumana si guys, may hadlot danhi. Kusugag baha kay na. Samot na tong pag-udit guys. Asa kataman na yung lanit. Panha siguro lubi. Hadlot ka, uy, zara. Lanit pa imuhaga. Grabe, uy, zara. Hagdanan dari guys, sarap ka ka hinlo gud kaso. Lapod hinlo kaso. Laktod na dari kubig dari dia. Kuha na asara ka kamang baldi pa doon guys, nagkanaw-kanaw na sir to at tugtong kuniton. Nataban mang baldi kay dito man butang na mo dito ubos-ubos. Pastilan. Lapaw magtubig. Oh Lord. OMG. So guys, muli na ko guys. Nalili ako dari sa baha dia. Kaya kung nasangit agamang baldi dari guys, pastilan, waday manabud. Ginoo ko Lord. Nahinay naman tada ni kita maligid ta ditong baha bako. Guys, babaw. Hadlok dari kay narabazi dari bata das deu. Anang naay. Nagpudyo dari sila ba di gid kumpensaan ang ay bantajan. Ano may bata kay unsa nay kalibutan ug say baha. Patara lang man nagtamak kay nga sig nabaw. Ginoo ko. Guys, sarang baha pastilan. Guys, insakan ako. Nakakadug lamok pastilan may batasan lamukan ngikit na Dira. Ito aglamok dari. Dari guys na ibata dani da. Pag umangka ni Mads Katerin mo nang bantazanan gyud di daning kaning bata guys kay deu sa pa hadleken. Simpa ko mo tahot dadto Ginoo ko Lord. So dadto guys, dadto sa paa, dadto na taban agatong asawa sang igsuon sang lulo. Mabalihan na tong kuan lula pod. Igsuon sang lulo guys, ang isang asawa. Dato naglaba man sila sa ning bunog ko kalit nataban patay dito nakitis progreso. So walay masanina yan na luoy. Saan taman nga mo pisang padtong panahon na. Mag-deliver ko dari sang lotion. Naka-delivery dari guys lotion ya. Naka-delivery. Mo na guys mahalaguan basta kay sadlay niya punta. Yes no. Asaya ya Sed. Oh Sed, buang na jero mo de. Ya. Kuya. Mag-deliver ko dari guys, dari Layaya. Ya! Ayo! Dari mong lotion. Tuhan. Dara guys, nahatod na order niya yang lotion para badunas insa ng
Si Manahag order niya ya agya pas ang adlaw na makuha kay busy lagi yung taon. Busy man po siya ya wa po diha. Basak lang eh. Ang parihatang busy dali wa tay pagka president puro mi busy guys. May pagka mayor. So, Sige, Mads ni salamat. ning angay siya ya to si mong atong ang giingan nimo. Lahar man sila hildi. White daw. Wali ha. Tuwa siguro ditang barkada. Angay putos in the hildi ano? No. Mads. Kami nagkuhan mo na ni kay Chip na lagi. Mission. Sumli po. Agkatong ang lotion ang hatag nimo. Agkatong likot. Nagtuwa mi. Sakto din na kay di pump man siya guys na di pump. So kuha na siya guys 200 plus. Wala siya kaabot og 300 basta kay sulit ka jo kay aron nakita kasi pump nimo sa abon ni nga brand. Kuha na siya guys ya. May ato bang ya arkan nice ka no. Okay, tara guys, success ang delivery. Puna ya harakang iharap ko ihatod ani. So na pa ko ihatod dari guys. Another order. Tiyato na kuya, salamat. Salamat po. Bye. So ingani ko guys mulakaw na din na yung mga ditso-ditsong mga sideline like na ko i-deliver nga na dari sila yaya ang iditso kay pabor man pud kaadto kung saka na ko guys ang gisaka ag baka kay delikado unsang mo kuan nagbaha mo saka pa pastilan Ginoo ko Lord agamang balde ayun tinangay na ng baha ang balde pastilan anong nangyari baha ba't mo tinangay yung balde asa mo to pangita tus dagat ko Lord so bitaw amang puwa guys nga pang paimnanan sa baka so dadto man nabutang siya guys kay kaingan lagi yung taon ko gahapon ug di mo benek aw di mo kanang kasagaguan gabi kay gahapon inday-inday ra man naguwan nga di ka kasag ba sus pagkagabi guys hingbenek bitaw na garabi kasi di noong tuwa ra to sang higdaanan naglumba ag tubig ug sus aragad sa nang keratang diha naman bugnaw sang tiil labi kog dinay kaag ng hikam sus Ginoo ko ag tubig man ni ay ning lusot dito sa atap kay kato siguro guys nilansangan ba nga na sipyat siguro pagkuan sa mga nagpanday sa sin pukpok sa sin pingis tingali mo tong agas sa tubig sama naman tong yes pagpakuan man guna mo dalaga sama man guna si sanggi kuan og bulkasil kada lansangan nila sa kuan siguro wanan initan wa ag katumulat sa bulkasil lusot ang tubig muna ron lusot ang tubig ron sa padung na ko uli guys kay hangat na itang hangay ko direk baklay yo way baha ni uli mura to ning uli na des kim gila ay siguro hala Ginoo ko tong hanupos kuya uli na dag bata ha aso ka dagan kay dangag Ginoo ko dangag pastilan aso ka dagan kay dangag in taon anak dugay ko naglugway man ko mama bi naglugway ko sa baka Dugayan ni mo. ay sorry sige na ka Ayaw dugay. na pastilan di lagi ko magdugay-dugay guys sorry nak Dugayan ni mo. sorry be nadugay si mama sorry Layo. Chik ko. Kala ka dali na. Lagi mabasa ka. Tayo na. Okay. Kumana kang labas mo sanina. Kumana naglabas. Sanina sa kuya. The favorite of kuya. Gitan sanina na naingan mga characters ba. Ganahan sa kanila no. Dapat dahil sa characters, mga characters dito sa ganahan kasi nga ba. Mga cartoon characters na mga na, mga stickers. Na may ganahan. Kuya Pugi. Grabe ka man Kuya Pugi. Aso ka na yung maigungang mga puti mga labhan. Kaya dari guys, mura na ukay-ukay dari ng umbabit. Kay, kasi banak-banak ang kalibutan. Doon dahil sa guys nga nadugay ko, mo ni uli sa kuna. Sila, dato ranta ka, imunta kong gihuwat. Guys no, huwat nta ko nimo, munta ka mulakaw. Alaman si kulot na to. Kwa. Inom ko tubig man. Ano yun ang water? Okay. Watas ako lagi. Ha? Watas ako nimo. Watan mo. Arang kaluoy, tingala mo ko pagkapit na ni uli na ko nung nagdamon sa kwadong tagsami. Para guys, dari mi na nag-sound mig tubig dari guys, di ah. Nag-sound mig tubig kay madto nang nami pang sabaw sa mandineng ag. Dari di ah. Dari mi na naud. Ya. Tinaw makado ag uwan. So hinlo na mo punis sa guys kay grabe gahapon o gabi bunak-bunakan man ni siya di mahinlo ni trapala ni. Hinlo na sa guys ya. Tinaw makado tubig dana. Maduri kay tinaw. Agripo kay ramang lubuga dari tas tinaw. Mga nang mag-sound mi na guys para pang sabaway. So basta maka-harvest na po ko dihag taong guys. Ang i-deliver. Apil na tos mga order. So unsa guys, basin og magkuha ko og order, tulo ka orderan. Nga katong naay sabon bitaw mga pahumuti nga na kay katong ikuan. Hala, kita ba mo dato? Dai na mapakita ninyo guys, live ra ko dito sa Facebook. Kay ba mo guys, ga live pa utang ko sa Facebook dahil sang adlaw. Stilan. Wato na maapil na ni og video di ay so unsa na basin og makakuha ko unsa o makangadto ko. Kay may order tulo ka
kuan, tulo ka orderan, tulo ka set. So, ag free na guys, tulo pud to ka spaghettihon. So, mo to si Jamo yang nga tuos merkado unja, madula man lagi tagdi nga niguan, ma-deliver na mo. Ang problema kay ko manghanghud lagi nagtrabaho. So, unja ay naguli ni ja. So, unja na siguro mo taniag guys, kung kuha lang ko daan karon di ko mahudtan. Kaya jag mahurot, stilan saan na lang, di ko deliver nila. Sayang pud. So, tuan na isa, nakuha naghapon, napay tulo nga ni order. So, salamat sa mga nang order. Next month pa man po nagbayad guys, kay 1 month to pay. O, laliman ka guys, 1 month to pay. Hindi ka kuha na pa si kay sabon, na toothpaste, na pahumot, plus na pre nga spaghettihon. Agi sang kuha guys, sa PC brand siya. Sa PC nga, kanang mga gamit, mga kuha lagi. Gamit kanang like toothpaste, sabon, pahumot. Tulo ka toothpaste nga alert, unom ka sabon nga chick soap, o tulo ka kulits nga pahumot. So, plus free nga spaghettihon. Asa ka guys? O, di ba? Maski ka kung utang ko ginga, tuog na laman tayo. Pabutong pangbayad. Ha? Ay ka? Tiki ka. I love you. Ay, sus ginoo ko. Madlot naman ko kasa na padung. Laro man des bahay siya. Madugan ka des kuya. So, no, dili mo lakaw. Uwa pa si mama ha. Kaya manghidnap ha. Kasabot ka. Sabot. Wala ka ako. Mura. Kanon ka swak-wak.